DPWH 6th Engineering District mitataw nga wa malakip sa 2023 proposed projects ang drainage project sa Zone 1, Barangay Buaya, Lapu-Lapu City. Ang dapit taod-taod nang gireklamo sa mga residente tungod sa napundong tubig daplin sa karsada nga hinungdan sa mga disgrasya. Ani ang report. Sa CCTV footage nga iya ni Glicerio Igot Jr. ni adtong Hulyo 13 sa alas 6:30 sa gabi, makita ang pagkalamba sa usa ka motorsiklo bisan kun way laing sakyanan nga gikadumbol. Parehong nangatumba ang nagmaneho sa motorsiklo ug ang angkas niini dihang may gikasugat nga usa ka modern PUJ. Maayo na lang kay wa maigo sa ligid sa modern PUJ ang ilang mga ulo. Kini na ang ikatulong disgrasya sa dapit nga naglambigit og mga motorsiklo nga maslide tungod kay kanunay gabasa ang karsada sa dapit bisan kun init ang panahon. Ang maong suliran una nang gipadangat sa RTV Balitang Bisdak sa mga residente sa dapit Agosto 23, 2021. Ang mga nahabo ang wastewater gikan sa Kabalayan mudagayday paingon sa karsada ug mopundo sa lupa nga dapit. Gipadad-an na kini sa lokal nga hagamhanan ug declugger truck makaduha ka higayon aron mahabwa ang napundong mga wastewater ug gitambakan na usab ang lupa nga dapit. Apan human sa pipila ka buwan, subling mibalik ang problema ug sa gihapon mapundo ang miagas nga wastewater paingon sa kilid sa karsada nga wa matambaki. Matod ni Lapu-Lapu City Councilor June Alforque, tungod kay why proper drainage system sa dapit, gitugutan niya ang pipila sa iyang mga silingan nga adto usab mubutang sa ilang wastewater sa iyang septic tank. Apan tungod kay nagkadaghan na ang mga mulupyo sa dapit nga why mga septic tank, dili na niya ma-accommodate ang tanan, busa ang uban adto pagawso ng ilang wastewater sa karsada. Ang gi-recommend sa taga solid waste nga bisan sa barangay nga sila magbuhat lang ta sila ilang personal nga kanang lungag ba para ang ilang tubig nga daily use nila adto lang adto kawa magig sila action mo na ang tubig karon bisag way uwan nagsigil lang gihapon dahili parong sa karsada. Ang DPWH 6th Engineering District may pasabot nga wa malakip sa listahan sa 2023 proposed projects ang drainage system sa dapit. Gihatagan og prioridad sa ilang mga proyekto sunod tuig ang mga approaches sa Cebu-Cordova Link Expressway habig sa Barangay Babag sa Lapu-Lapu City ug sa Pilipog, Cordova. Kung maka-notice mo sa may Bigfoot, going na diri sa may Buaya, and then wala mi kibaw if napapanay continuation ang ilahang project, basta diri sa district office o pagitay project diha nga section. Maningkamot lang mi og mahimo amo lang nang ipasud yun og masud pa sa taga-planning, but then we assure you nga magyud nang isud sa 2024 na mga projects. Sa kasamtangan, may gitrabahong road concreting sa Barangay Ibo, samtang nahuman na usab ang drainage project sa General Aviation Road. May road widening ug drainage project usab ang DPWH 7 sa Barangay Buaya, apan wa kini makaabot paingon sa Zone 1. Sa pagkakutlo ning balita, wala pa makuha og habig ang DPWH 7 kung nasulod ba sa maong proyekto ang habig sa Zone 1 kay may gitambungan pang opisyal nga kalihukan sa Siargao ang mga hingtungdang opisyal. Ug samtang wa pay mahikap nga malungtarong solusyon, awhag ni Councilor Alforque, umayo pa ang taga treasury baka para nga i-mapping na nga do kinsam na mga balay dire nagkuan og abangan nga way permit kay para atong ma-regulate ba kay sila man gud siyempre naiabangan daghan sila tao daghang gamit og tubig asa maron ang tubig di ilarang ilabay nga to sa gawas. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Narondina, Balitang Bisdak.